welcome back to our channel for videos today guys. Mga to tag si Mala. Mang Dios ta kay saad ni sa akong anak. Nya karon musuong na ta sa Sisilex braids. Taas kay ning Sisilex braids pero wala pa mi kaagi ani. Sukad pag open. Karon nakaagi lang mi kay moadto mig south. Moadto mi og si Mala. O nindot kayo ang view dire guys. O nindot jud kayo. Nya karon nata sa car ni stock over ta kay mamili sila mga sandal, sapatos, si Madam o apil-apil sa pamili si Madam. Si G, namili si G, unsay yang maangayan dire. Lokpon tanig tan-aw kay dili man sa daghang tao ba, way samok. Kay weekdays man. O si Madam, ako na siya ni Kugos ni Madam kay si Rio. Manguan o na si Junior, pa jud siya kapili. Hasta ni Rio, ano asa man ni mamili ni mga tawhana. Uy, dugay kay sila makapili. Ambot, lukpon jud lagi tanang tindahan og tan-aw kasi nindot. Oh, tanaw-tanaw pa siya. Madam! Madam, madam! Hi, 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 madam! Oh, hapit mo sapot. Oh, karon si Rio nakapili na sandal og chinilas. Tawa dam, nindot niyan chinilas dam, bati. Di ba dam, nindot dam, anas Rio ay nindot, oh. Madam, ang among madam ay wala ra sa din taon nag-prohisyo. Kaluhian sa din taon ba sa biyahe. Okay ra jud kay siya. Dam, alimutan na ni Ron. O, di ba, gipaningot na atong trapuhan kay tungod siyang attire ba nga nag-overall. Nya karon naa na ta sa car market na malit sila og sudanon. O nya kami naarami sa sakyanan kay giinitan, gitapulan sad ko og kuyog sa gawas. O mao na ang ilang mga black tindas dire guys. O di ba? Daghan kay silag mga tinda nga nangumbitay. Nangumbitay ang ilang mga tinda nga perting daghana. Nya karon nigawas na ta sa market na ang ilahang kuan ay loan sa car nindot kayo ang ilang loan luag nindot og mga views. O, di ba? Mao na dire nya karon. Nanata sa simalan niabot na ta mutikang na ta aning primerong ganghaan. O nya karon kay init man nagbukot-bukot sa kuan kanang labakara kay daot ang naong ni Nainits nga daotan na daan ba. O nya karon na si Titing ay ni pahuway. Dam! O pahuway niya hastang yang mamagpapa na mahuway kay tungason ba sad niya init. Nya karon musud na ta sa ikaduhang ganghaan. Ganghaan ni Mama Maria. O kay taas kay ni siya. O si Titing o mo'y nagkarga ni Mibis. O nindot kayong background no. Kita kayo ang kuan Mama Santo Niño. O di ba? Nindot kayo G. Di ba G? O karon ana ta sa ganghaan sa halukana ni Mama Mary. Nya ipamilin mang mga sapatos kay di man pwede nga magsapatos ta ngadto sa taas. Atong pundokon atong mga sapatos diri sa Daplin. Nya na si G ay mooy naguna si G. O naang si Papa Jesus gamay pa. O si Santo Niño. O kani wala ko kaila na nga santos kana wa ko kaila. O naa diha ang mga wishes o gipampapilit. Tihan dapita o karon musaka na ta sa hagdan padung sa hagkanan ni Mama Maria. Ako'y nagkugos ni Madam. Perting inita. O may gani ron bisag weekdays ron bataas kay linya sad. Linya ba niya kami wa man kadag paypay paypay na nas Madam sa labakara. Kay alimuot man kaayo niya hinay man ang flowing sa kuan mga tao. Ambot na stack up siguro sa taas. O. Si Titing, magsige nagkuan, bagulbol. Nya unsaon man nga taas man kayo ang linya, magpaabot lang jud ta. Why surindiray kay Mang Dios man kata. O nanami dool nami sa altar o sila ng Madam ang naguna. Si Madam, uyang papa, uyang mama, dayon sunod na ta. O na ang mga tao o nasa kilid na nagampo nga panalanginan o hapit na ta guys. O ato isang tuktukon mo trapo sa ta manguros ta nya atong itrapo ning atong panyo kay para mahatagan ta og blessings makadata grasya blessings o
unsa pa diha, unya mo parking sa ta diri gamay katong hoto ng atong mga kaubanan. O nara o mo bang kaubanan. Unya magpadaplin sa ta kay magampo-ampo sa tagamay. Yawat lang ba kaluyan tang mamamere ba nga hatagan ta grasya kanunay bahalag mga ginagmay. Ug ilikay sa ta sa mga disgrasya kanunay. O di ba? O atong kuanan si Mama Mary. Atong bidyuhan nga sayang atubangan o wa pa kay si Mama Mary nindot kay siya butanganan ihang trono ni Mama Maria. Nya karon hinahinay na tagdailos modonhog na ta kay nanay napundok ng mga tao diri. O tanawa taas gihapog linya guys padung sa hagkanan. O taas kay linya bisag weekdays labi na jud og weekend diri. Ang tao ari pa grabehan daghana. Nya kanan tang dapita guys ug magpamisa ka anha diha. Unya magpa-blessings pod na guardia ay. O padung na ta pagawas. Pagawas na ta kay si Madam nagduka na jug mayos Madam o di ba dam? Og maura na. Padung na ta sa kuan, padung na ta sa Dumanhog unya mangita tag surkatanan ari sa Sibunga. Naa may surkatanan padung Dumanhog sa may Sibunga, sa may 7-Eleven anha taagi. Nya karon nakasud na ta. Padung na ni sa kuan Dumanhog. O nindot kayo ang mga kuan ay daghang kahoy sa kilid-kilid sa dan. Wala kay init kay daghang kahoy guys. Nindot pa jud kayo tan-awon kay mga green makakuan sa mata ba. Dili hait sa mata. Tungod sa iyang daghang kahoy, bugnaw, dili kay siya init. Nya nindot sad kay tan-awon kay patungo sa kuan sa bukid na daghang mga kabundukan ba. O di ba o nice kayo. Nice kayo siya tan-awon guys. O daghan kay mga kahoy-kahoy dire. Ana jud na basta padung ta sa bukid daghan jud ang mga kahoy murag lasang ba. Lasang nga gagmay, gamay. O di ba? Nindot kay tan-awon ang mga kahoy nga mga green pa jud kaayo, mga lubi, mga bukid o tanaw tag asa ta mo pwesto aning dapita kay daghan man sang tao dire. Magtanaw-tanaw ta asa ta mo kuan ani, asa na ta mo pwesto. Nya wala man may dala nga kuan kanang ibanig sa bus. Naay ni dool namo nga naa ba may banig. Na ang banig sa diay dire paabangan sa diay 100 ang abang sa banig. So nikuha naabot na jud ta dire sa bus dako sa Mualbual. O ato ning libuton og tan-aw guys. Tan-aw ha kay atong ituyok ang atong camera. Oh, nara nindot og dako ang dagat ba kay dako ang naay bus. Nya bus diri kay puti kaayo. Nindot kayo nya na ni sunset na ang adlaw. Nakapwesto na ta ato nang gipwesto ang banig nga atong giabangan. Ang nangyaka nami, nangaon nami o magra-gara magini-stating oy. Nangaon nami guys kay di ba? Ka-joker gining titing oy. Shout out Rio. Ang among bata imbis nangaon mi nagprohisyo naghilak-hilak man moundang la sa ko kay akong pahilomon atong patutoyon. Yang among gatas gamay na lang kaayo. Kay naghilak-hilak man siya. Murag katugon ba? Na atong ngoon sa kay aron makatug. Kay magsige hilak-hilak niya mabalaka ko ba kay hangin man sad kayo dire. Basig makaingon sa taba basig gisakitas tiyan. Pero wala god katugon gud na siya. Basta katugon ang bata magprohisyo man jud na siya. Di ba? O nindot kayo diri yaka-yakaan guys kay puti ang bus. Puti jud kayo ang bus diri sa Mualbual. Sa Mualbual, perti lang pong layo guys. Layo kay tanan. O nya kay di man jud siya mahilom, ako nila sad siyang gisayaw-sayaw. Gisayaw-sayaw na lang jud nako siya para makuan siya. Makatug ba? O ato lang kubungan kay hangin kay tanan dire. O kinsa tong ganahan mo ari dire nindot jud kay dire kanang
walay ang entrance diri very affordable niya. Pwede ra dili ka mag-cottage, banig ra mo abangan. Okay kaayo diri. Anytime jud mo moari